Good morning mga kabaro. Uy! Wala di ko sa nina, kanila kayo mga kabaro ha. Pagkaroon na ako sa nina mga kabaro no. Og manlaag ni Mrs. na mangita ni pamahaw. Oras mga kabaro no. Duhan mig mata mga kabaro. Oras. Ha. Huh. Kinsa na kabaro no. Ang iyong kabaro. Ya, main. Ta. Tara, makita mo na tag pamahaw. Nagtuhan og mata. Kaya nag-edit ang inyong kabaro no sa ako ang gi-edit. Ug sa karon mga kabaro. Adlong Domingo mga kabaro no nya. Tanaw na to tong weather mga kabaro. Nindot. Ha? Asa? Asa ba lakaw? Ikaw, asa man din ang gusto na ang Tah, going ka to sa mamahos ulit tadaan. ay mahawdaan yan. Sa'yo pa kaayo? Sige, sayo pa day kay Makbaro no, sayo pa siyang alas 8:15. Nya Makbaro no. Mo update lang mi karong adlaw Makbaro no kung unsay mga panghitabo kang adlaw. Nya. Let's go. Good morning mga kabaro no. At pagkaroon mga kabaro no, naami ni Mrs. naami sa kinaiyahan mga kabaro no. Ug karon mga kabaro, nangasaag mi ni Mrs. no. Wa mi kabalo gasay paingon. Asa na gyud dapita main? Nampot. Malagos. Mga kabaro, naami sa Malagos mga kabaro no. Nya karon, ayo sa atubag dito no. Naami sa Malagos mga kabaro ug sa karon wa mi kabalo mga kabaro no. Nangasaag mi ba? Kabaro, ang dalan. Ay, wala magbaro, kaasa ay paingon. Ang dalan magbaro. Asa kayo paingon din. Ang ganda. Ay bata, dami bata. Asa man banda ni. Kaya sa pagkakaroon mga kabaro no, nasa ayaw giduol kay sa guamay kada sa kong naong nagasaag no. O pagkakaroon mga kabaro no. May buntag. May buntag. Unsa ni diri nga lugar boss? Mitapil, Ha? mitapil, Mitapil? Unsa tumoy ani? bambo, Bamboo? resort. Bamboo Resort? Bamboo Resort dili day? Obos, Pila pa entrance dito? 250 man ang an for hidya. Bamboo hit dili day? Ah, Asa bamboo sa kuwari no? Baik ko lang tamain. Yeah. Tanaw sa ta dito. Sige, salamat to. Salamat ha. May bantay da sa ubos sa tanaw kita. Sige. Yan magparo na padung na ni bambusan kuwari. Ay grabe po ilang dalan no, layo kay sayo. Ha? Yes. Kaakit. Kapgo. Ay grabe ko. Gatag siguro. Ang sapatos. Grabe ka daw susi man. Uy. Ha? Yan magparo no. Ay, tingnan daw susi. Nah, di kasakan sakinan diri oy. Mga kabaro no, o gusto mangani og bamboo sanctuary no, mo ni ang dalan. Grabe, full brake ako mga kabaro no sa akong motor. Oy. Ug sakinan diri di kasubida, mao di ay wala ni ginasulod kay tungod sa dalan. Oops, da kabaro ah. Hinay lang jud kabaro. Dalan. Full brake ako sa kuang scooter mga kabaro no, kay ilang dalan mga kabaro. Perti kita us-us. Grabe ni. Ay lain dalan ani. Grabe ni dalan ni.
Okay. Grabe ni dalan mga kabaro eh. Kumuha mo ko ano, bambu sanctuary mga kabaro no. Mo ni nga dalan ang inyong magian. Grabe. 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 Ay na dito ang dito. Lang kanal. Dito na ini talingan Niya. wala tubig sa niya. Oh, tanda sabi. Dagan salamat ha. Kasinta asa sa iyong dalan niya, oy. Dili og na mga bisita mo nga nag 4 wheels balisod kayo. Na may radyo. Stop mo dito basta dito pida. Oo ba? Sige, salamat ha. Salamat. Bamboo sanctuary. Ay layo yun siya mga kabaro, ano? Kung gikan mo sa kung gikan mo sa Palagos, mali ng dalan mga kabaro, no? Sa gusto mo ano, no? Bamboo sanctuary. Pandamay nga good. Oh. 50. Kira. Mas hindi pwede mo. Ha? Mas hindi ay pwede. Pero ilang ko na yun ba? Tanawa ilang ano? Tanawa ilang. Tubig. Mali ang tubig sa niya magbaro, no? Na. Grabe doon, mga dala, no? Lalom kayo ni ba? Lalom ka na main ba? Hindi eh. Ha? Ambot lang. Lalom? Hindi mo pa nang suk doon. Ha? Suk daog ko. Sos doon, oh. Ika na. Itsag ba to, no? Hapto. Eh, itsag ba to? Para mo yung... Kawajan. Kawajan? Kaya. Kaya mo, no? Malipat ba? Yan, kainom-inom ka. Bulo-bulo kag padaga na. Oo. Nakagbaro, oh. Kini nga vlog mga kabaro, no? Sa kabaro vlog ni akong itaytilan ni nawala mini misis sa Malagos. Bamboo sang. Oh. Ha? Kapait. Kadalan pa lang. Pagkan mo sa ilan lagi nung po. Ang mga tao. Pag dinadayo mag-ligo. Kaya research mo siya. Ligo-ligo. Kita kayo siya maligo. Nakita panligo. Ang ligo-ligo dahil ni diri ah. Ang tayo nata. Oo, batig. Ligo. Ay, ligo siya mo. Teka, ako naog ko bi. Kaya bukat ra kayo. Bro, unsa ni diri bro? Ligo-ligo lang. Ligo-ligo mga perfect nga view dia. Unsa nga view dia, bro? Ha? Unsa nga bro mga view dia? Ha? Lang YouTube ka, ka dia. Sunod mo yung mga dako na niya na sunod. Unsa pa yung mga suroya na ito sunod? Saan lang po siya? Tapa na. Pili na yung dala ni Paad Saka. Motor di mo sa Paan? Balik. Ikaw main. Basta? Ay, tanawon sa nato. Tanawon sa nato. Ya bro, di sa bro. Ay, dili tanawon sa nato badri ah. Ikaw mo siya ka. Pag-iparti sa kanila.
Mom's Day. Detox drinks. Yan mga kabaro no, mabalik. Mabalik lang yung mga kabaro no. Good evening mga kabaro no. Nakos balay mga kabaro no, karon ko daabot nya. Nag-ilis ko kuranay. At pugi ba mga kabaro? Manamin sa mga kabaro no. Kung isa ni dagway. Yan mga kabaro no. Si Isis nasa gihiwa mga kabaro no. Ipabot ko niya kay ako yung palutuon. Manay kabaro. Pakbiton ko sa kong misis mga kabaro no. Na ay palya, ay okrang gamay, kasi klaseng sibuyas, ahos, kamatis, og luya, og talong, kalabasa, batong, og haha, di mawala. Oh. Ya kabaro no. Atong pandaron. Oops. Sinsya na mga kabaro akong ngana among karahay mga kabaro kaya naman di mailhan mga kabaro kung ang karahay nga ito man tunga nagpasabutan na mga kabaro dugay nang ginamitay di ba mga kabaro di ba dugay nang ginamitay kung ang imong karahay itom na ang tunga si Mrs. nagiwaan ni mga kabaro no? Tanan giandam ni Mrs. Magpaabot lang siyang bana kung mabot sa pagkaroon mga kabaro no ato butangan gamay nga uy gamay lang nga mantika kaya nga naman mantika o man yung mga kabaro yung karne ay yan mga kabaro no adlaw karon nga Pizza City Mayo City ganina mga kabaro no nagpabulkit ko sa kuang nagpa-change tire ko sa kuang motor ya kumusta ho na to si Mikis no Hey, Mrs. Kabaro, musta? Paano mga kabaro, no? Si Mrs. nagtanaw Netflix niya, karon ako. Oops. Atong unahon ang ilunod ito tanan ng lamas mga kabaro da, no? Ano yung mga kabaro? Muluto, kagpakbit mga kabaro. Lunod tanan lamas daan. Diba? Dito yun na si mga kabaro. Lunod tanan. Yan naman. Yung hinayain gawin mga kabaro ang kalayo. Yan ang lulo ko ro. Oh. Diba? Dali na kayo mahumot mga kabaro. Oops. Oh. Diba? Yan na, maluto inyong kabaro. Ang lulo tanan. Nato lang pa kuan mga kabaro, no? Ay, diskarte ako. Dili kayo unahon ang ahos, unahon ang bumbay, unahon ang dapat tungan tanan. Lamas god, di ba? Yan mga kabaro, no? Yan man, lulo ang karni mga kabaro. Karne na mga kabaro, lunod niyo, okay. Kulada, ha? Parang karne, mga kabaro, lasado. Ay, kala daw. Diba? Pinasahi na pakbit. Yan mga kabaro, kusgani mo gamay ang kayo. Parang, kahumot. Nga, nagatubang ka sa itong palibot. Nga, pertingit ngita. Diba? Nga, okay kayo mga kabaro, no? Ay, gano'n mo siya. Nga yung mga kabaro, okay. Tanong yung mga kabaro nga mo brown na niya karne. Pasagdan sa mo. Nga butang niya. Nga mga kabaro, no? Mag-istorya sa tagadali. Uy, kumusta man mo? Nga itong liliw na po na itong Mrs. Kabaro, no? Uy, Mrs. Huwag unsa yung kitanaw, no? Tina na ito tanaw, huwag unsa yung kitanaw. Uy! Nga mga kabaro, itong oras mga kabaro, no? Alas 7 na sa gabi mga kabaro kay nagpa-change tire ko sa kuang mga kabaro no? Pa-change tire ko sa kuang tawag ni motor so simple natay gamit para nga ito ang servisyo nga ito ni body ang servisyo ni body perting okay mga kabaro diba? Nga luludi mo ang ano man kalabasa mga kabaro at mas kalabasa mga kabaro talo aking palya dungan tanan ayo ginay yun nga maulahi dungan tanan mga kabaro no na dili na siya ingon nga maulahi ay tirada mga kabaro ano sikrito mga kabaro nga pertiging kami asa pakbit kong kayon wow pagkahumot mga kabaro niya kinaya na to mga kabaro gamay no ang kayo hoy ano na sa gamay parang makaupay kag tarong mga kabaro
Diba? Iya. Baro. Iya, parang magmantika siya mga baro nga. Nga, sinaw ang yung pakbit mga kabaro. Imo siya butangan na po. Mantika gamay. Nga, o kayo niyo mga kabaro. Okay. Okay na pala mo siya. Okay. Mga baro. Diba? Ang sikreto yung pagkita ni mga baro. Kusgan gamay kayo. Mga taklo. Mga tabon na mga baro. No? Kung unsa ito makita nga tabon. Oops. Ting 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 ting. Ang lili ko wa nay taklob pastilan. Paglili wa nay taklob. Oh, parang lamig siya mga baro. Ay, butangin. Butang nga ito. Gamay nga tubig. Para sikreto mga baro. No? Parang lamig siya. Butangan mo siya tubig gamay. Gamay lang mga baro. Para palata sa ano? Kalabasa. Gamay lang mga baro. Gamay. Mga baro, no? Para yun ta. Karoon kay butangan mo gamay tubig mga baro. Para mo lata siya. Nya. Matabo mo karo biyaan mo nagkadali mga baro, no? Biyaan mo sa kadali unya. Mangita ta mga baro kung unsay sa gitakloban ri. Nagluto si Mrs. Unsa ni Main? Humot lagi. Unsa ni nasa kuan Main? Pula. Main? Unsa ni nasa pula? Tusino? Oy, kalami. Nga magbaro. Ang sekreto ni magbaro. Kini oh. Kung sa kini, Panda brand oyster sauce. Hahahay. Ano sekreto magbaro sa pakbit niya. Imo siyang lisod no. Kaya nagulit ang kamera ato pa. Tama ka baro. Ano sekreto magbaro sa pakbit nga mula sa mura na siya, ok. Hindi pergi. Nga. Siyempre magbaro, ang palapot. Ano ni palapot sa pagbit magbaro? Okra. Parang lamiya magbaro. Nya ato siyang okayon magbaro, no? Hey! Okay. Ayun mo na siya. Nya, samtang ga-okay ka magbaro. Diba? Lami kayong okay, no? Parang panalo kayo. Pit ka ni mo sa gamay nga asin. Hoy! Mga kabaro. Pit ka ni mo na sa gamay nga asin. Pag kuman sa asin mga kabaro, butangan ni mo siya o gamay nga. Saman? Kini mga kabaro. Di katak. Gamay nga. Mga kabaro. Gamay nga. Paminta. Pali na ka magbitsin mga kabaro. Ay na magbitsin. Ay na paggamit og bitsin na mga kabaro. Kundi paminta na. Gamay lang ang paminta. Parang panalo siya ang kabaro, diba? Gamay ang paminta niya, hugas ako ang kamay. Hugas sa kamot, tira na po din mo ang gripo niya, takluban, balik ako din mo butang diha. Kung mga kabaro, ukay na po pagkadali. Ay, kalami. Yung mga kabaro, diba? Kapo kay dagoy, ako ang pakbit mga kabaro. Nya, patalataon mo siya gamay. May sekreto mga kabaro. Kaya nag-ingon mo, daghan pagkag mga daghan pagkag susbutangan pag gamay ang asin para pag gamay pang asin para lami nga kuno na po gas tubig sira na po balik. Okay na po kadali. Ahay ay sikretos pakbit mga kabaro na ulami imong pakbit diba nga ngita kay taklob mga kabaro no mahata mga kitag taklob no may taklob ngita ta mga kabaro hindi pwede wala. Oops. Karon mga kabaro, kay walay taklob. Ho! Haha. Oops. Di na sila takloban, no? Nagdula ko, di na gini matakloban. Kabaro, napirti na niyang bukal. Niya, okay na po ako sa mga kabaro. Oh, hey. Wala sikreto mga kabaro. Pakbit yan yung mga kabaro. Kinahanglan, lambi, ginasiglapot mga kabaro. Nagagapot, dagway mga kabaro. Diba? Ay sikreto mga kabaro sa pakbit niya. Buta nga pa rin mo gamay paminta.
Sekreto din mga kabaro. Ayaw ingon nga. Diba? Taga may paminta para lami pagid siya mga kabaro. Ohohoy, kalami. Ay, pura na mga kabaro. Kaya kini kung paminta mga kabaro, bisag na ka magbitsin na ni, wala tao, wala lami na kayo. Ha? Oh, nga karon. Ang may tabo o kayo na kunin. Ohoy, pagkalami na. Pagkalapot. Ang kalami ani mga kabaro no. Nga lutuan gini mo siya klaro mga kabaro nga. Ako ba nang ni mga kabaro i-half cook lang pero ako mga kabaro di gusto half cook. Puta na gano'n di gusto half cook. Lain kay mga kabaro kung imong i-half cook lang. Mas lami itong katubitong mulasa gid siyang baba nga itong malasahan gid mo ang kalami sa gulay ba nga ubok kaysa og ano gud mga kabaro tawagan na kaning half cook. Mura tag kabaw, mura tag kanding, mura ta og baboy. Pero lami gyapon no para sa mga tawagan ni para sa mga hilig og gulay. Ang uban ganahan jud half cook mga kabaro pero ang inyong kabaro mas lami tong lata. Kayo na mga kabaro. Kilada niya kabaro. Kaya kayo ni mo siya no. Kaya kayo di ba lami na higdagway mga kabaro. Di ba maglaway ka? Ayun na kabaro. Palawayon talaga mo no. Gahi pagamay ang kalabasa mga kabaro no. So ang may tabo mga kabaro kaya gahi pagamay. Gusto juga kuhaon guni mo tong perfect nga lata. Ito yung gamay tubig. Gamay lang kayo. Gamay lang nga tubig. Palat na po ni mo kadali mga kabaro. Ang tirada niya. Sa ito ni mo kadali. Para kuha gini mo ang humok mga kabaro no nga imong gipangita nga humok. Diba? Kaya dili siya humok mga kabaro. Magkaon ka, kagumkum. Murag chichirya ang gulay. Lami yung kabaro, humok. Oops. Na ako'y nakita mga kabaro. Oops. Ugun sa kini. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Uy. Ding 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 ding. Oops. Uy. Biskutso. Mrs. Yes. Nagpalit ng biskutso. Oo. Ano nagpalit ng biskutso? Palit lang. Yan magbaro no? Ato na po mukha yun. Ay, sikreto. Diba? Bukal-bukal siya magbaro. Humok na magbaro. Saan yung mga magbaro nga? Yung kauno na gulay. Humok yun siya. Diba magbaro? Nga. Tilawan yung magbaro. Kabintas pa na. Woo! Kalami. Kalami sa gulay mga kabaro no? Huwag nakadungog ang mga silinga at mga karo, makaingon yun nga, blami, gitsuro kayo niya yung giluto. Kaya naman, napasyagit ang inyong kabaro. Syagit yun. O kayo ni mga kabaro, makita ni mo na mga kabaro. Woo! Kalami. Tungod sa kalami, sa kong giluto mga kabaro, no? Nakasyagit kong ho. Puta na mga kabaro, ano ni syagit kong ho. Oh! Nya kabaro no. Balik ta pagka normal mga kabaro. Di ta pwede nga di ta balik pagka normal no. Kayog mga adlaw mga kabaro. Mag-vlog tag insakto no sa to min channel mga kabaro no. Kay dugay na ko ka vlogs mo min channel mga kabaro no. Nya ato siyang o kayon. Pastang lang niya mga kabaro. Ug nakita niyo ug natanawan niyo niya video mga kabaro. Pwede niyo ni sundugon mga kabaro. Pagkalami. Ang imong style ng magbaro, no? Kinahanglan ang kalabasa. Pag humok ng kalabasa ang magbaro, pwede na. Pero mas lami itong lata-lata sa gamay mga magbaro, no? Oh, na ikaw lang. Di matawag sa pakbit kung sa'yo na mangita tagkuhan mga magbaro, no? Hipon. Tanaw na to, no? Kung nabay hipon, oops! Ding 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 ding. Hoops! Gulay. Ding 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 ding. Tara. Ha! Naahiday. Whoop! Sira. Huwag sa karoon mga kabaro no. Kita kong hipon. Publiya mga kabaro. Di mabri. Ani ako mabri. Yun pinagi. Di mabri. Di mabri. Ato sa naibutang kamera. Huwag atong abrihon mga kabaro no.
Ito nga yun. Hoops! Ha! Ha! Oh! Atong butangan sa hipon mga kabaro no. Dili hipon mga kabaro no, nga labay ang ulo. Kaunon ang lawas. Ha! Lami kayo niya kabaro. Basta na hipon yung pakbit. Allah! Damay, bawal akong misis ani. Gamay lang, okay? Bawal din si Mayo ni mga kabaro. Kigubo. Wala itong kayo. Uy! Uy! Ha! Sa pagkakaroon mga kabaro. Atong hinayan ang kayo kay ato lang palutuon ng hipon. Yung mga kabaro. Anang tirada niya. Yung mga kabaro. Nga. Imula na siyang pa luto-lutuon mga kabaro no, gamay ang hipon. Imo siyang burag gitawag nga gi-steam mga kabaro no. Yeah mga kabaro. Oops. Oops. 16 minutos mga kabaro no, nakaluto na ko og lamian nga pakbit nya kaon tak 20 minutos di mga kabaro no. Kinahanglan maka-upload ko ani mga kabaro. Wala isa ka oras kundi 35 minutos mga kabaro karong gabi una no. O kayo na to balik mga kabaro. Uy. Salami mga kabaro. Burag. Makita man siguro ang resulta ng baro kung sa kalami ang pakbit. Kating lami ah. Oh. Ayan ba? Oops. Oy. Kahumot. Tilawan na to makbaro. Kung say tinuod yun niya nga lasa. Kung dahil naman ganang tingog no. Lalo. Partang lami ang mga kabaro. Lami kayo. Kayo na balik. Pagkalami. Morning, typical nga pakbit mga kabaro no. Kinahanglan pag magpakbit ka, pinaugag na. Nga, palungon, palong ang gasol. Nga, hukad. Hukaran na ito mga kabaro no. Kay, di pwede nga. Si Mrs. yung pasagdan sa panimalay mga kabaro. Kinahanglan nga. Partner mong duha. Oops! Kaya oho! Diha. Oops! Minta tag kakaranan sa gulay mga kabaro no. Oops! Wah! Hahay! Tara. Karon na ito mga kabaro no. Excited na kung kaon. Oops! Karon na ito mga kabaro. Hohoy! Tara. Wala isabaw mga kabaro no. Siyempre pakpit wala ni sabaw. Pero humok kay ni mga kabaro. Humok ang kalabasa, humok ang tanan ya. Gamay nga ako nasimutan na kabaro nakabalagon sa ang tawag nga uyap. Uyap, di ba? Wala typical nga pakbit mga kabaro. Uga gina siya dapat, di na nimo butangan na siya og. Wah, kalami. Kaingon siya ko magbaro nga sa pakbit pa lang. Wow! Lang kalami magbaro. Dating lami Yeah. Ohoy! Haha. Oops. Perting niya magbaro. Ngayon, katungod sa kalami, imo siyang hugtunog. Itawag magbaro, hugtunin mo siya og hukad. Kung dili, imong busluton ang karahay. Aming. Oops. Nakaroon sa karo. Wala na. Nya. Pak. Butang dito. Nag-aso-aso. Kalami. Nya diha butang. Pak. Basta na tong kamera baro no. Oops. Main. Halina ka. Mga anak kita. Mga anda. Oops. Tara na tong rice. Nay rice ako. Magkana kita. Kana kita. Tung. Kini nga vlog mga kabaro. Burag malipayon ni nga vlog. Ito gusto ko ng burag mahila ko tanawon mga kabaro no. Pero why sound siya ko kabaro. Oops. Asan siya? Oy.
Patay ko sa ako ang pulo. Nga naman. Parang na din yung buwan. Ibutang na uyap. Kay typical siya nga pagkabit na ginayuyap. Right? Ay, patay. Gamay raw po kayo. Di mo break ka? Alang-alang. Sige daw, ubo daw. Ay, gihubo pa gidaya ang asawa. To sino ni Main? Karon mo giluto? Ah. Nagkaulay ka? Hindi ko lang ko nagkuhan. Kaya magbaro no, sabay ko ninyo mga on mga kabaro no. Sabay ko mga on o si Mrs. Mga on ni Mrs. no, pero si Mrs. Di ko na magpagtang sa camera magbaro no, kundi mag-shy siya kung magkita yung camera magka-on. Kaya magbaro no, mga on ta. Salamat naman sa anak Santo. Amen. Thank you Lord. Thank you Lord. Oop. Kasi matingala mo magbaro no, mag-ampo mo ni Mrs. Thank you Lord lang. Ha! Ang istorya na magbaro, kinahanglan yun mga kabaro. Magpasalamat ag unsay na. Dili na kinahanglan daghang pag-istorya. Kundi pagpasalamat sa pagkaon sa kanunay nga naas tong lamisa. Yan mga kabaro. Nya. Kalala kayo mga kabaro ha. Ha! Pilawi ang fanman kung unsa siya ka humog o unsa ka ang kalabasa. Tilawi. Huwag akong tilawan mga kabaro. Oops. Tilawan na ito mga kabaro. Wow. Kaya nga, laghan ang gulay. Gamayin kanon. Hoy! Kaya naman. Pakbit is life. Nya. Tilawan na ito. Mia main eh, biyag. Suka man. Lami. Pero lami ah. Basta na sa balay mga kabaro. Among content ni Mrs. Sino na? Cook and eat mga kabaro no. Mas lami magutong cook and eat. Tutuunin mo niya, mga on mo. Hindi pwede nga. Hindi nyo kaunon. Kaya atik na kaya. Uli kaunon. Luto rin ni Mrs. mga kabaro no. Ganina. Tosino. Chicken tosino. Chicken tosino? Lami. Makabaro no. Wala ko nanood to. Ganina, namahor ako no. Karon dito na panihapon akong panood to. Yan, tagayan po ikaw kaon makabaro labi na sa duty. Nagkakaon ko binuwi sa uwan. Tawagan yung nagkakaon ko yung balo ng uklang ako yan. Ng merinda, sa maspan. Bisag wala mo nang utana magbaro no. Pakipan kay ko. Si Mrs. Like what dili na sa pakipan, kundi Maki-rice. makirais na siya. Pag Sabado, Domingo, yung duty ko. Kung ay open ang kalendarya magbaro. Yung ang big shop open. Sulbad na tibok adlaw na ko na magbaro. May pagpan paningod to pan pamahaw. Sulbad na ko na magbaro no. Okay ng ligid main, tubangan. Ugluyo. Nag-vlog. Namis pakbit ka man ako tuyo hi. Oyster lang. Oyster lang tirada dia. Why bitsin? Tirada magbaro. Kasuwasin na magbaro no, ang number 1 ang bitsin. Kay Kaya ang bitsin magbaro. I-try niyo sa isa ka semana o di mo mabitsin. I-try.
Kaya kami mga kabaro, pura siguro 3 years na yung wala bitsin-bitsin ni Mrs. no? Kuan na, paminta. Paminta nga, pisik ang asin. Kaya, kung mo asin ang gagal mga kabaro, kidney. Ipiti kasi niya, paminta yun. Kaya ang paminta mga kabaro, unang-una. Ang inyong palipot, wala yung aswang. Madlok na mga kabaro. Mahal yung paminta. Ay, di mo yung aswang. Nakaminta mo na sa diyan. Di tanda manurod. Paminta o ahos? Ahos po. May mano? Slide pala yung tosino po. Asa yung iba itong tosino man? Sa lats? Let's for less. Kung nabot kami nga vlog mga kabaro, yung 25 minutos. Nakoy upload mga kabaro, no? Dito sa akong main channel mga kabaro, no? Nakoy upload dito nga SG Farm sa may tupi mga kabaro, no? Tanawa to. I-upload ako to karon mga kabaro, no? Pero mas una mag ito ma-upload kasi ani karon mga kabaro, no? Nya. Shout out tayo no itong mga kabaro na to dito nga nag-ayos akong ligid no. Shout out sa inyo. Daghang salamat no. Sa pag-change tire niyo sa kuha motor bisag gabi na. Kaya kalo. Lamig-lamig yung pagbit ng kabaro no kay. So nakita na ko mga kabaro. Tama ra pagkalata ang kalabasa ang kabaro. Muna ko ingon niya mga kabaro. Ayaw kayo dili gid ko ganahan og ganang half cook mga kabaro kun dili. Luto gid siya. Kaya half cook ninyo mga kabaro. Unsaon mo? Kabaw? Unsaon mo? Manok? Unsaon mo? Baboy? Unsa ka mo kanding? Kaya na mga kabaro, luto gid siya. Para lami ikaw na mga kabaro kung luto imong gid kaon. Kaya magkap ko mga kabaro. Wag dili mahilig sa kong tiyan. May bantayan ako man ba? Magkap ko. Wag dili mahilig. Gabi na gulay. Diba? Pakbit siya. Humigid siya. Si Mrs. mga kabaro. Maro kayo. Kay giwa niya. Pasag pangiwa. Tanaw niya maabot akong bana. Plaster niya dito mga kabaro. Ano, sa lutuanan. Wala na. Hiwa na tanan mga kabaro. Kasi pag-abot na ko, luto na lang ko. Bright po, bright. Kay gusto niya i-vlog doon ako mga kabaro, no? Tama po mga kabaro. Kaya dokumentaries ng kinabuhi mga kabaro. Na rin na pwede balikan. No. Di na niyo makita kung wala niyo gidokumentary ang inyong sarili mga kabaro. Dili ningon mga kabaro no sa layoban mo yun na ois kabaro. Pon makurtahan na. No my friend. Dili mga kabaro. Kung dili dokumentary lang sa mga kinabuhi ni Mrs. no ha. Pon matigulang mi mga kabaro. Diha kita dito makita patulong. Matigulang ta. Nami balikan no nga. Uy, kana nga dalawa bagi ka duty nagluto yung pakbit ana ba nagpaayo ko change tire sa kong ligid. Mo na mga kabaro ang gusto na ko ani vlog mga kabaro. Ang main purpose na ko mga kabaro sa kuang channel nga. Mo gina mga kabaro nami balikan. Sa atong nga to nagleksibo mga kabaro kung picture lang to. Dali ra kita ma-delete mga kabaro. Samantala si YouTube mga kabaro. Uy, kalimot yung pangagda. Kung niabot ka nga comment no si kabaro walay pangagda. Niabot ka ni 29 minutos mga kabaro no.
paki-comment ko si Kabaro wala nang dalo kay pagkaon, alright? Kalimot di ko magbaro no, mga unta ninyo. Kung nintanaw ka ni Gudto, manid ta. Kung nintanaw ka ni gabi, mani hapon ta. Kung nintanaw ka ni buntag, maho ta. Kung nintanaw ka ni nga wa ka nagkaon, alright mga kabaro no. 30 minutos. Tiyo solo na ko ni magbaro no. Nga. Kumusta man yung alawa? Okay lang. Mayabag sa magbaro no? Ha? Okay lang. Gira, ulan ganito Berting ulan na. Subsly, Nagbaha pa. asa dito yan ako. Nagbaha. Alas 12 nagsugod ang ulan. Hapot Okay. karon. Sige po taligsik. Manam dili ni undang na. Ha? Manam dili ni undang na. Ni undang na? Ah. Kami lagi siya. Ha, lagi ko man. No, no, rice. Pasa ko rice. Pag rice. Gulay na lahot doon. Muna magbaro no kaming misis. Tag isa lang jud na ka takos nga kano nang lutoon magbaro no. Isa lang ka tawag gani taksanan sa bugas. Di na lang marot magbaro nakagisubra kay ano man. Di kami ni misis kuan sa tawag gani. Rice. Dili kami sa rice kun dili sa sudan mo bisa may mga magbaro nga ana nagko na sila dili tungod sa rice magbaro no kun dili sa sudan kay mas kuan mi sa sudan pero narami sa balay mga kabaro sudan na mo ang mas burag itawag nga priority kaysa sa rice mga kabaro no kay ang rice mo gud mga kabaro unang-una bulo ka og rice bulo ka og sudan pati dako agad siguro na ko mo na ako kabaro kana mayat ko karon kay akong gikuha no nga rice lang ay kining rice lang sudan niya gamay ang rice carb na mo galing rice niya kao pa sudan di ba yan magbaro no atong hugto ni ay bunga to may Nadira ay daghan kayo. Hindi mo ko nagabog na og tubig kay ang ubo. Ubak pa more. Oy, mama de wine. Tidak wala tayong wine din, no? Kaya magbaro. Disclaimer lang magbaro, no? Napalit na mo ni katapang pa ni birthday magbaro, no? Wala ni Tristabo na mag-ipalit. Dili ni siya ilimnon nga makapubog mga kabaro kundi wine kay para nako mga kabaro dili kay mi nagainom ni Mrs. Nya si Mrs. di gainom, ako di ko gainom. Kung dili among bisyo mga kabaro kaon. Amoy naman gyapon mga kabaro no tubig, soft drinks, so parehaan nya. Di gid ingon mga kabaro nga ikarir gid mga kabaro no nga mahubog gid buli. Kung dili suabi lang gyapon mga kabaro. Kinahanglan nga wala. Oy. Mau ba ni mo tapos? Ano lang man. Gani. Kubaan mo ko eh. Kubaan ko mga kabaro, no? Okay, first time ako nga yeah, mga kabaro, no? 1, 2, 3 Woohoo! Happy birthday to me! Ooh, happy birthday to me. Kawanan. Yeah, kabaro, no? Tinawa natin yung Novelino Russo. Oops. Yeah, kabaro, no? Siguro na nga baso mga bakabaro, no? Pamilyar na mga nino. Ito lang pa undang-undangon gamay ang bula mga kabaro para lami kay nun mga kabaro, no? Undang-undangon na ito gamay ang bula. Nya. Cheers ta mga kabaro. Uy. Cheers. Kalami. Kalami. Dah ito mga kabaro. Hindi pwede nga kanto lang. Nuwagan.
Kalami. Murag kawin ako magbaro. Kung tanan naman. Nako. Mo ni nakalami eh. Di na gumundan. Yung magbaro no. Ito yung anan na pag pang thumbnail magbaro no. Kung inon nga naghubog dos kabaro no. Pang thumbnail to magbaro no. Oops. Nya magbaro no, diri na to putlon na ako ang vlog karong gabi una magbaro no. Kauban akong misis nga nangao no. O, Mine. Kumusta? Unsay masulti nimo nga nabusog ka? Thumbs up. 2 thumbs up sa Macbaro no. Og see you next vlog Macbaro og dalay ko ng Diyos. Bababoo! Bababoo! Woo! Og pasensya Macbaro no og nalubat ko Macbaro ang akong kamera no. Wala ko napadayon nga mo ang pagdugsing-dugsing ni Mrs. Macbaro no. Sa karon, Mine, nagunsa ka. Nagunsa ka. Ayaw na ba? Di na siya makigdugsing mga kabaro no kaya nakasala na siya ko ang handsome nga dagway. Handsome. Asa gipangita ang handsome mga kabaro no. Og agay. Nga karon mga kabaro no, may tabo mga kabaro. Na ako'y gi-edit nga na ako'y gi-upload sa akong main channel mga kabaro no sa Baguio District, Davao City mga kabaro no. Tan-awa to ninyo mga kabaro. Kay makaingon mo mga kabaro nga after 10 years mga kabaro no, mabalik ko dito og unsa na hitsura mga kabaro no. Pakaron mga kabaro. Dili pa kay siya progressive pero nakita na ko mga kabaro no. Kung mabot ang panahon mga kabaro no nga akong asawa man laba. Nya kumusta man mine? Ooh, yapil to kuang. Isa. Man na. Yapil mo? Good. Oops. Ayun no. Nya mga kabaro no, diri na ko putlon. Next day na ni Macbaro no. Dili ani mautong adlaw nga nag-vlog ko nga nawala mi sa nawala mi sa Malagos mga kabaro no. Dili na ni mauni nga adlaw kun dili next day na ni Macbaro. Ang atong adlaw mga kabaro no. Mayo Gis. Birthday kong pag-umangko no. Si Shing. Happy birthday Shing. Kanta man, happy birthday. Happy birthday, Shing. Shing, happy birthday, no? Unta, no? Malipayon kasi mong adlaw na tauhan. Pila na edad mo, Shing? 21. Unta, no? Makita ni mo yung forever, Shing. Pag umangko na ko ni Macbaro, no? Nga bura na po na bunso. Si Shelamy. Shelamy Pisas for 3. Happy birthday, Shing. Yan, Macbaro, no? Dili na ko putlo na ako ang vlog karong duha ka adlaw mga kabaro no. Duha ni ka adlaw dili ni nga karon kundi duha ka adlaw. Kalimain. Mag-sign off ta. 3. Anya magbaro no. Daghan salamat sa pagkuyog no og see you next vlog. Unsa masulti mo? Wala lang. God bless mga kabaro. No comment lang. No comment. God bless mga kabaro.